A good part of the world today suffers from a shortage of bread. But there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ Himself, "I am the bread of life," He declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die? Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age the good news of salvation. Come and join the Daughters of St. Paul. For more information, please contact the Vocation Directress. Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Karon sa ikatulong Domingo sa ordinaryong panahon, atong gisaulog ang nasudnong Domingo sa Biblia or National Bible Sunday. Gani subay man kini sa mga presidential proclamations, din kitang tanang Pilipino, Katoliko man o dili, giawhag sa pagbasa o pagtuon sa Biblia, kansa ang pagtulunan makatabang sa pag-umol sa espirituhanon ug moral nga kinabuhi. Kay ang buhing mensahe sa Dios bahin sa gugma, kalinaw ug kaangayan alang man sa tanang tao sa tibuok kalibutan. Sulod ining Santos nga Eucharistia, pangayuon ta ang grasya sa pagpuyo sa pulong sa Dios aron makasunod kita kang Kristo ug mahimong mga buhing saksi sa maayong balita alang sa kaluwasan. Sulod nining Santos nga misa ato sab ihalad kining mosunod nga mga katuyuan. Come, let us sing to every nation, great is our God and King. He is the rock of our salvation, lift up your hearts and sing. So sing, for we are God's people, for He has shown us His ways. He gathers us to His table to partake of His grace. Come, let us sing to every nation, great is our God and King. He is the rock of our salvation, lift up your hearts and sing. Nagkatigom kita sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.
Ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan ug ni Hesukristo atong Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Magpasalamat kita sa Dios sa tanan nga mga grasya nga atong nadawat sa adlaw-adlaw ug mangayo kita sa iyang kalipay ug kalinaw. Ang kalinaw nga dili ikahatag sa kalibutan. Ang kalinaw sa atong mga kasing-kasing. Ug sa mga higayon nga nakalimot kita sa pagpasalamat sa Dios, mangayo kita sa iyang pasaylo. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon kay nakalapas ako og dako yamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsoon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon unta niya kita ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Lord have mercy. Lord have mercy. Lord have mercy. Christ have mercy. Christ have mercy. Lord have mercy. Lord have mercy. Lord have mercy. Gloria in excelsis Deo. Glory to God in the highest. Glory to God. And on earth peace to people of good will. We praise you, we bless you, we adore you, we glorify you. We give you thanks for your great glory, Lord God, heavenly King, O God, Almighty Father. Glory to God in the highest, glory to God, and on earth peace to people of good will. Lord Jesus Christ, only begotten Son, Lord God, Lamb of God, Son of the Father, you take away the sins of the world. Have mercy on us. You take away the sins of the world. Receive our prayer. You are seated at the right hand of the Father. Have mercy on us. Glory to God in the highest. Glory to God. And on earth peace to people of good will. For you alone are the Holy One.
Magampo kita. O Dios nga makagagahom o walay utlanan, mandui ang among mga buhat aron makapahimuot kanimo ug himua nga magdaghan ang mga maayong buhat diha sa ngalan sa imong hinigugmang anak. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi og hari uban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Hunas. Ang Ginoo miingon na usab kang Hunas, lakaw ngadto sa dakong syudad sa Nineve, ug isangyaw didto ang gipamulong nga gitugyan ko kanimo. Busa miadto si Hunas sa Nineve. Ang Nineve dako kaayong syudad ug nakinahanglag 3 ka adlawng pagbaktas tadlas niini. Si Hunas misulod sa syudad, ug tapos sa usa ka adlawng pagbaktas miingon siya, laglagon ang Nineve tapos sa kapatan kaadlaw. Ang tanang mulupyo sa Nineve mituo sa gisulti sa Dios ug nagpuasa. Ang tanang tao gikan sa labing inila ngadto sa labing timawa, nagbistig sako ilhanan sa ilang paghinulsol. Nakita sa Dios ang gibuhat nila. Nakita niya nga gibiyaan nila ang ilang daotang kinabuhi. Busa nausab ang laraw sa Dios, ug wala niya ipahamtang kanila ang makalilisang silot. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Tuloy ako sa imong mga dalan, O Ginoo. Tuloy ako sa imong mga dalan, O Ginoo. Ang imong mga paagi, O Ginoo, ipahibalo ka nako. Tudloy ako sa imong mga agianan. Hagaka ko diha sa imong kamaturan ug tudloy ako. Kay ikaw man ang Dios nga akong manluluwas. Tudloy ako sa imong mga dalan, O hinumdumi ang imong kaloy, O Ginoo. Ug ang imong kaayo sukad pa kaniadto. Sa imong kaloy hinumdumi ako. Tungod sa imong kaayo, O Ginoo. Tuloy ako sa imong mga dalan, O Ginoo. Maayog matarong ang Ginoo, sa ingon niini iyang gipakitaan sa dalan ang makasasala. Iyang giagak ang mapaubsanon ngadto sa katarong. Iyang gitudluan ang mapaubsanon sa iyang dalan. Tudloy ako sa iyong mga dalan, O Ginoo. Gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Ang buot kong ipasabot mga igsuon, mao kini. Ang gitagal nga panahon, hapit na moabot. Ang mga lalaking minyo, magkinabuhi sa marag dili minyo. Kadtong naghilak,
samarag wala maghilak. Ang nagkatawa, samarag wala magkatawa. Ang namalit, samarag dili tag-iya sa ilang pinalit. Kadtong magnegosyo, samarag wala magnegosyo. Kay kining kalibutana karon, hapit na matapos. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Ginutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa dihang nabilanggo na si Juan, miadto si Jesus sa Galilea ug nagsangyaw sa maayong balita sa Dios. Niingon siya, niabot na gayud ang panahon nga maghari ang Dios. Busa hinulsuli ug biyai ang inyong mga sala ug tuuhin ninyo ang maayong balita. Samtang naglakaw si Jesus sa daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang duha ka mga mananagat, si Simon ug ang iyang igsoon nga si Andres nga namukot. Unya si Jesus niingon kanila, kuyog kamo kanako ug tudluan ko kamo sa pagpanagat og mga tawo. Diha-diha gibiyaan nila ang ilang pukot og nikuyog kaniya. Nipadayon si Jesus sa unahan og nakita niya ang laing duha ka magsuon, si Santiago ug si Juan, mga anak ni Zebedeo. Didto sila sa ilang sakayan, nag-andam sa ilang mga pukot. Sa pagkakita ni Jesus kanila, gidapit niya sila sa pagsunod kaniya. Busa, gibiyaan nila ang ilang amahan didto sa sakayan, uban sa mga sinuhulan, ug nikuyog sila kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa nanglabay nga mga katuigan, wala ako nagpuyo dinhi sa Cebu o dito ko nagpuyo sa Laguna kay ako nag-eskwela pa man kaniadto. Og usa sa akong mga routines dito sa Laguna, ang every now and then moadto ko og Manila. Musakay ko og bus og usa sa mga ganahan kayo nako nga kasinatian kung ako gani moadto og Manila, mao ang pagpaminaw og music sa bus. Usa ka adlaw ni ana samtang naminaw ko sa music sa bus. Natingala ko nga murag dili man ron Tagalog. Ang music dili pod English. Ug first time ko nakadungog atong kantaha. Mo nga niingon ko nga naminaw gyud ko nga dili gyud ni siya Tagalog, dili gyud ni siya in English. Pero nganong kasabot man ko ini nga kantaha. Then,
Pag abot sa chorus, dito na ako na-realize nga Bisaya da itong kanta. Ang kanta mao nga, dinhi na lang ko kutob, dinhi na lang ko taman, dili na kumuko sa taong kusog mo dagan kay kung digyod, wa na tay pugsanay, ay na lang, ay nakug ati ka. Nakaingon ko, Bisaya gyud itong kanta ha. Kita ba? Ganahan kaayo ta nga magpagukod-gukod. Nabuhigayon nga ganahan putang magdagandagan. Di ba usahay kanang kasinatian nato bisan sa mga gagmay nga mga bata, kadtong mga naglantaw sa ilang TV karon, o dahil naay mga bata sa inyong balay, ang mga bata ganahan kay magdagandagan og maugtas ang mga tiguwang. Katupong mga in a relationship, usahay kung gusto nila nga makuan sila, mapansin sila kanunay sa ilaha mga minahal, magpa-luod-luod dayon sila. Para gukod-gukuron dayon, dagan-daganon dayon. Gisulti ko kini kay usahay ang relasyon nato sa Ginoo inanisad, gukod-gukod og dagan-dagan. Sa atong unang pagbasa, ang relasyon tali sa Ginoo o sa mga taga Ninive, inanapod, ang mga tao sa Ninive nagdagandagan. Dug ang Ginoo nabala og gukod-gukod sa ilaha. Ug tungod kay si Jonas o si Jonas, dili siya gustong moadto sa mga taga Ninive, nagdagandagan sad siya og gigukod siya sa Ginoo. Apan bisan pa asa mo maggukuranay, magdagandaganay, kung ang Ginoo na gani ang mugukod sa atoa, ang mahitabo sa atoa, madakpan gyud ta kanunay sa Ginoo. Karon kay National Bible Sunday man o Sunday of the Word of God, atong panalanginan ang kaimportante sa pulong sa Ginoo alang kanato. Unsa may atong unang pamalandungan? Una nga, ang pulong sa Ginoo ana ay balor sa kinabuhi sa tao. Na ako'y gustong ipangutana kaninyo. Unsa may baho sa inyong Biblia? Katong mga naglantaw karon sa TV o sa online, simhuta daw ng inyong Biblia sa balay. Kung ang inyong Biblia bahog ok-ok, pasabot na nga gibutang ra na ninyo sa inyong altar o wala gyud ay pakli-pakli. Kung ang inyong Biblia ang iyang baho alkampor, kana siya basig gitaguan ra na ninyo sa inyong kabinet. Kung ang inyong Biblia baho og ilok, nagpasabot na nga tig-attend yun siguro mo og mga Bible sharing kay dala-dalaon ninyo kanunay ang inyong Biblia. Usahay ang atong panghunahuna nga basin ang pulong sa Dios dili na importante alang kanato karon, apan gipahinumduman kita nga ang pulong sa Ginoo na ay balor sa kinabuhi sa tawo. Ang mga unang Kristiyanos, kay sila mga una pa man nga mga Kristiyanos, nauna man sila kanato, ang ilang panghuna-huna, niingon sila nga, hapit na mahuman ang kalibutan. No, mauto nga, sa atong ikaduhang pagbasa, niingon nga, katong mga minyo, magpabilin nga, minyo, katong mga single, magpabilin nga mga single. No, katong untasos, katong mga nagplano na gyud unta nga, magminyo, di na lang madayon, kay hapit naman ang abot ang paghari ni Kristo. Mo nga, nakarealize sila nga, kanunay nilang nagpaabot sila sa pag-abot sa Ginoo, niingon sila nga, wa man ni abot pa ang Ginoo. Mo to nga, hinay-hinay ang ilang kasinatian, ilang gisulat. Ug sa kadaghan sa mga sinulat, later on, mauna ni siya ang pulong sa Ginoo. Tungod kay ilang gisulat ang ilang kasinatian, aron nga kita usab sa atong panahon karon, masinati nato ang pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios dili na siya nga nahulog ra sa langit tapos nanay mga Bible verse ha. Dili. Ang pulong sa Ginoo niagi sa kasaysayan sa tao. Ug mauna kay ilang man gisulat kaniadto. Ang mga unang Kristiyanos, dili ang ubang relihiyon, kita mga Katoliko,
Mao na nga karong higayuna naatay pulong sa Dios. Ug gihimo natong tamdanan na kini siya'y balor sa atong kinabuhi. Ikaduha, ang pulong sa Ginoo makapabag-o sa kinabuhi sa tao. Kay ang pulong sa Dios gamhanan man mao na nga mutui siya sa ato ang panghuna-huna, sa atong konsensya, ug kung kita tinuod nga magtotoo, anaay mabag-o kanato. Mao nga ang pangutana unsa may nabag-o alang kanato karon. 2 Timothy 3:16 to 17. All scripture is God-breathed and is useful for teaching, for rebuking, correcting, and training in righteousness, so that the servant of God may be thoroughly equipped for good work, every good work. Sa Tagalog, ang lahat ng kasulatan ay kinasihan ng Diyos at nagagamit sa pagtuturo ng katotohanan, sa pagtatama ng maling katuruan, sa pagtutuwid sa likong gawain at sa pagsasanay para sa matupid na pamumuhay upang ang lingkod ng Diyos ay magiging karapat-dapat at handa sa lahat ng mabubuting gawain. Ug sa Binisaya, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagtulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tawo sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong kabuhatan. Unsa may nabag-o sa atoa karong panahona. Kadtong mga magsuon o mga magkapamilya nga tag-as kayo og pride, nagpinasayloay na ba? The irony of our time is that nagkatag-as ang atong mga buildings. Nakabantay mo diri sa syudad sa Sugbo, nagkatag-as ang atong mga buildings. Pero ang atong mga pasensya, nagkagamay sad ang atong mga pasensya. Nag-widening tawag atong mga highways, no? Pero ang ato ang panglantaw ni hinay-hinay pog kasipot. Ang tawo nakaabot na sa buwan. Pero kasagaran sa to, wala pa ta kaabot katapak sa balay sa atong silingan. Unsa may nausab kanato. Nining National Bible Sunday, Sunday of the Word of God, gipahinumduman kita nga bisan pa sa daghan nga mga ideolohiya karong panahona, bisan pa sa daghan nga mga panghuna-huna karong panahona, bisan pa sa daghan nga mga pilosopiya karong panahona, ang pulong sa Dios na ay balor sa atong kinabuhi. O kung kita tinuod gayud nga magtotoo, anaagyoy mausab sa atong kinabuhi. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya na nga himo ang tanan, tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay og nahimong tao. Tungod kanato, gilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya, namatay og gilubong. Sa ikatulong adlaw, nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit og nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi og sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo og maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya og gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita sa Dios Amahan nga pinaagi sa iyang pulong, gibuhat niya ang tibuok kalibutan. Sa matag pangamuyo kita muingon, lamdagi kami sa imong pulong, Ginoo.
Lamdagi kami sa imong pulong, Ginoo. Alang sa tibuok simbahan ug sa mga pangulo ni ini, nga mahimo unta sila mga buhing saksi og ehemplo sa pagpuyo sa ebanghelyo, magampo kita sa Ginoo. Lamdagi kami sa imong pulong, Ginoo. Alang sa mga opisyales sa atong nasod nga sumala sa Presidential Proclamation No. 1067 nga nagdeklara sa matag katapusang semana sa Enero isip National Bible Week, mahatagan unta nilag pagtagad ang pag-umol sa moralidad sa katawhan, pinaagi sa pagpakaylap sa mensahe sa Biblia, magampo kita sa Ginoo. Lamdagi kami sa imong pulong, Ginoo. Alang sa nagkalain-laing pundok og tinuuhan nga naggamit sa pulong sa Dios, nga dili unta nila himuon ang Biblia nga hinungdan sa kabingkilan, kundili mahimo kining tuburan sa katarong, kalinaw o kahiusahan, magampo kita sa Ginoo. Lamdagi kami sa imong pulong, Ginoo. Alang sa mga miyembro sa gagmayng Kristohanong katilingban, nga magmakanunayon unta sila sa paghimog Lectio Divina, aron mutubo sila diha sa pagtuo o paghigugma, magampo kita sa Ginoo. Lamdagi kami sa imong pulong, Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Camumot, Obispo, ug ni Blessed James Alberione, SSP, ang founder sa Pauline Family, nga unta ibayaw na sila sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Lamdagi kami sa imong pulong, Ginoo. Alang sa atong mga igsuon, nga mitaliwan na, nga ang pulong sa Dios mahimo nilang abyan, padulong sa kaluwasan, magampo kita sa Ginoo. Lamdagi kami sa imong pulong, Ginoo. Magampo kita karon sa makagagahom nga amahan, nga unta masumpo na ang COVID-19. Orasyo Emperata. O Diyos among amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan, nga unta panalipdan mo kami batok nining hulga sa COVID-19 nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi ug daghan ang naapektuhan. Nangalyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya nining maong virus ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa puangon. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong pandemya. Nangalyo po usab kami alang kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga nagpuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusas sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyano, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Diyos Amahan, puna kami sa pagigugma sa imong pulong, ang tuburan sa tanang kinabuhi og kaluwasan, nga mao si Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Testify the gifts we bring to you. Testify the gifts we bring to you. The of the earth receive and the of the earth receive and we can bless the work of our hands.
Mga igsoon ko, pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa iyang mga kamot alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang anak. Alang usab sa puslana sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo dawata nga maluluyon ang among mga halad nga sa pagsantos kanamo imuuntang itugot nga magluwas kanamo kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diya sa imong paagi sa pagpangluwas. Nianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagka-Dios. Apan mo'y imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo. Apan ang tao mismo mo'y nag-uli niini kanamo pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon nikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Nipikas og nihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug ningon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon nikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Nihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug ningon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. When we eat this bread and drink this cup, we proclaim your death, O Lord, until you come again, until you come. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan.
Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francis sa among Papa, ni Jose among Arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. For the kingdom, the power, and the glory are yours now and forever. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kayusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ato karong ipakita ang atong panag-inig suunay. Lamb of God, you take away the sins of the world,
Mga igsoon ko, kini ang atong Ginoong Hesukristo, ang atong kalinaw, ang atong paglaom sa kahimayaan. Siya ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit sa bangkiti sa atong Ginoo. Ginoo, di man palawat kanimo, Pamulong lamang ug mamaayo ako. Lawas ni Kristo. Amen. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot, nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot ka namo nga sa pagdawat namo sa imong grasya nga makabuhi, maglipay kami kanunay sa imong hatag. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mininggot lua, magampo kita alang sa mga masakiton, ilabi na ang mga membro nga masakiton diha sa atong tagsa-tagsa ka mga banay o pamilya. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nagantos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili sila aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mapasalamaton kaming mga madres sa Daughters of St. Paul sa inyong pagpakiguban kanamo matag Domingo sa inyong makanunayong pagtabang aron atong mapadayon kining atong misa sa telebisyon. Salamat ilabi na sa atong Mass Presider si Reverend Father Felmar Field, SVD, ang manager sa radio station DYRF. Sa atong choir, ang Brothers of San Pedro Calungsod. Sa atong mga sponsors ug benefactors, lectors, crew, o kaninyong tanan nga nagpadala sa inyong mga donations, daghang salamat. Ug alang niatong gustong motabang aron atong mapadayon ang paghatod sa Santos nga Eucharistia matag Domingo, palihog ipadala lang ang inyong donations sa Daughters of St. Paul. Mahimo sab inyong ideposito sa Security Bank, ubos sa account name, the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul. Account number 0181-00551-6001. Daghang salamat. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ug panalanginan kamo sa atong Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadaang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. I will be Father who walks with you. You will be always within my hand. Take your heart and give it all to me. Strong and constant is my love. Strong and constant is my love. Matod pa sa panultion, a tree is known by its fruit. One significant fruit of the gift of faith,
which we have received are the many faith communities. Ang gasa sa Kristohanong pagtuo nahimong nagmabungahon sanglit ng anak manusab kini ug mga katilingban nga mga matuuhon susama sa mga parokya ug mga institusyon. Di mailhan kini sa buhi ug dasig nga pagtuo sa mga Kristiyanos. Salamat gayud sa Dios nga mao'y migiya ug midasig sa mga unang mga misyonero nga mupakuyanap gayud sa maong pagtuo. Busa, sa tuig 2021, nga mao ang atong ika-500 nga kasumaran sa pagdawat sa Kristohanong pagtuo, ipahigayon usab ang sectoral o parochial jubilee celebrations. Gikan sa Mayo 2021 hangtod na sa Marso 2022 sa ulugon usab sa pipila ka mga parokya o religious institutions ang ilang pagkatukod o konsegrasyon din ilang lingion pagbalik uban sa dakong pagpasalamat sa mga grasyang nadawat sa milabayng katuigan samtang padayon usab sila nga manghinaot sa grasya sa umaabot. Kini pagpahinumdum kung giunsa pagtuhop o pagtubo sa grasya o gasa sa Kristohanong pagtuo diya sa ilang katilingban o usab-usab kini kahagit na palambuon o patubuon pagayon. Busa, atong ipanghinaot nga isip mga parokyano o mga magtutuo, ato gayud kining atangan og salmutan. Ang atong pagkaparokya usa ka gasa. Nga sa ato pa, ato gayud kining patubuon ug ipaambit sa uban. Atong hinumduman, ihatagan kita, muhatag usab kita. Since we all are gifted to give.